Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani sab mga tumbagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ang Department of Agriculture nag-turn over og mga machineries sa Negros Oriental Provincial Government. Si Yamka Farmers Association sa Negros Oriental ang nakadawat og mga makinaryang pang-uma gikan sa Department of Agriculture ug PhilMec. Apil sa mga gipang-apod-apod na makinarya ang mga combine harvester, walk-behind tractor ug riding type transplanter. Nagbalor og 8.5 million pesos ang kaning mga makinarya na giton over sa mga mag-uuma. Gikan sa Rice Competitiveness Enhancement Fund sa DA, ang pondong gigamit sa pagpalit sa maong mga ekwipo. Ang katuyuan yun ani para pag-increase o pag-improve sa atong productivity sa atong kaumahan labi na gyud sa humayan. Gamitan ninyo ni para ang inyong productivity and income sa inyong umahan mutubo. Kinahanglan nga ang tanan nga mga membro sa ato ang kooperatiba o asosasyon can benefit ani nga mga equipments nato. Sa ingon ni ana, masiguro gyud nato ang pagkaon sa kada lamisa sa kada Negros Oriental people. Ang kaning mga makinarya makahatag og kausaban sa kinabuhi sa mga mag-uuma matod pa sa usa sa mga benepisyaryo niini. Sa una, dumduman na baling daghan na karabaw. So karon usa na lang ka traktora ang naron sa umahan ug usa ka operator. So dako kayo og tabang. Matod pa ni Governor Roel Digamo, adunay laing dugang tabang na ihatag ang DA ug PhilMec sa mga mag-uuma sa Negros Oriental. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Sinimanang Coastal Cleanup Drive sa Kasimbayanan gilusad dito sa Siquijor. Kapulisan, simbahan at pamayan para sa kaligtasan. Pagmintinar sa kalimpyo sa tubig dagat ug padayon nga pagpanalipod sa mga bahandi sa kadagatan inguman isip tabang sa pagpalawig sa turismo sa Siquijor, ang Siquijor Provincial Mobile Force Platoon nagpahigayon og weekly coastal cleanup sa mga coastal barangays sa lungsod sa Siquijor. Katimbayayong ang lokal nga pagagamahanan sa probinsya sa Siquijor ang maong kalihukan parte sa programang Kasimbayanan kung kapulisan, simbahan at pamayanan upo sa pangulo ni SPPO Provincial Director Police Colonel Robert Tilingpawan ug Platoon Leader Police Lieutenant Colonel Jacinto Chavez Mandal Jr. Ato sa kapihan sa PIA ug kukabildo dili padugay gikataho na daan ni Mandal nga karong tuiga pagasugdan ang maong kalihukan lakip na ang planong pag-activate og mga dive points sa probinsya. Ang maong kalihukan doyog ang gitambungan ni Kabataan kontra Droga at Terorismo kon Kikidat Advisor o Committee Chair on Social Services, Board Member Braille Dia Tumarong, Kikidat members, religious groups, mga barangay officials, Coast Guard Siquijor o guban pa. Nagsugod ang maong kalihukan sa Barangay Candanay Norte Siquijor o gisunan usab sa Barangay Candanay Sur. Ingon man sa mga coastal areas usab sa Barangay Kang Alwang, Tambisan, Tunggo ug Tinago sa nasangpit nga lungsod. Kahinumduman nga ang Kasimbayanan program gilungkuban sa kapulisan, simbahan o pamayanan aron magtinabangay pag-ayo para sa publiko ug mapalambo ang matag usa ka katilingpan nga nakasentro sa Dios alang sa malungtarong kalinaw ug pag-uswag sa nasod. Ipadayon ang maayong laka ug tumong alang sa atong kalikupan ug tabang para preserbar sa kanindot sa atong isla nga nailana sa kadaghanan. This province is very peaceful area but we are maintaining it. We divert our activity. We do on patrolling, we do on minor operation sa mga kabukiran o sa kabaybayunan sa atong isla. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Jan Carladio. 92 ka mga TESDA trainees migraduar sa ilang TVET courses. Pagkahuman sa tulo ka buwan nga paningkamot, malipayon nga mipaso sa ilang graduation ni atong Marso 1 ang 92 ka mga graduates nga mitungha og construction-related technical vocational courses nga gitanyag sa TESDA 7. Ang mga graduates nga nagikan sa Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City milampo sa upat ka TVET courses kung din anaa sa 24 ang mihuman sa Carpentry NC2, 24 sa Masonry NC2, 22 sa Reinforced Steelworks NC2 ug laing 22 ang mihuman usab sa Construction Painting NC2. Ang mga nigraduar mieskwela ubos sa Skills for Prosperity Project nga usa ka multi-stakeholder collaboration sa TESDA 7, International Labor Organization ug Cebu Contractors Association. Kung diin ang funding niini gitanyag sa UK Global Prosperity Fund. Ang tumong sa maong proyekto mao ang pagpalambo sa construction industry sa Central Visayas pinagi sa paghatag og skills development trainings,
sa mga learners ug sa pagtabang kanila nga makakuha og nindot nga mga employment opportunities sa construction industry. Ang graduation ceremony gitambungan nilang TESDA 7 Regional Director Gamaliel B. Vicente, ILO Country Director Khalid Hassan, Cebu Contractors Association President Engineer Francis Gerard Caido ug ni Cebu City Councilor Donaldo Dondon Hontiveros. Alang sa maayong balita sa Cebu, ako si Myrtle Pasigan. Ug di usab magpawahi si Ray Anthony Chu alang sa maayong balita sa Bohol. Kay ba mi nga okay ra nimo kung mawala ang signal sa imong telepono? Sayon ra, di ba? Total ka ng imong cellphone, igo ra man gigamit sa Candy Crush. Wala kay ka-text, kay di man ka makaingon sa imong crush. Gibana-bana nga may 183 million ka subscriber information module ang gihuptan sa mga katawhan. Daghan niini nga SIM, gipaninapi. Gigamit aron manghadlok, na ikabanay nga patyon. Kung ang ransom, dili sundon. Naay nagpakaroon ng mga rebelde. Apan mangayo ra daig kwarta sa mga pobre. Naay mang text aron ang ilang website i-click. Dayon ang imong cellphone i-clone. Unya imo na lang masayran imong deposito sa bangko. Wa na dyan mo, daghang makapangagho. Wala makaibaw kung kinsa ang ipapriso. Kay cellphone, wala lagi marehistro. Aron maundang kining pangilad, cellphone SIM registration gipalapad. Apan sa 183 million ka mga subscribers, ang SIM nga nerehistro, wala pa'y 30 milyones. Sa Abril 26, ang SIM nga wala maapil sa mga rehistrado na, muundang na ug ma-deactivate. Ang imong passwords ug authentications, wala na. Ug ang relasyong nagtinga, mulahos na sa haya. Karon samtang sayo pa, ang mga telcos nanuroy aron nakaparehistro ka na. Mao nga, udi ka gustong masamok sa imong cellphone nga wapoy nada, hala, adjaw parehistro, aron tabla ta, hingawayan sa asawa. Gikan diri sa Audio Bohol SIM sign-up event sa Baiso, Tagbilaran City, alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo nakatunan niini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang masunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.